Ayusa nakatilaw na ba mo aning kal nga manok? Pikhanay nato diri sa bukid uban ang mga singgaw nga pun mga lunos. Birhan dayon sa pagalang-halang og afritada, paksit di matabas-tabas, grabe pagkaayusa. Ibuyok dayon sa tong kanon nga mais, bahugan dag sabaw sa tong halang-halang. Asos burot na pong pabawnan sa mga singgaw. Grabe kadag panukob, purti mga lunosa, wala na dagap sundayag, lahos. O di napunta, sugdan na nato, mubirada na sa tagpatukob. Og diri kay nakapagmanta og kal nga giminupos na. Gibaligya na sa tag-iya kay di na mangitlog. Aw kani atong pikhan, di pud matabas-tabas, purti pud pagkaayusa ni. Di pud mayino-yano ang kuko nga bawog na tungod sa kagwang. Grabe og kuko, ayun ka pang nikatir, guwang pa sa tuwa. Aw matik unsa pay dugayan, palitan dayon tanang mga materyales diri sa merkado. Madara siguro tong lata usa ka adlaw og tunga. Kay surebol magyutog dugay ta makatukob ato. Gisimasimaan usa nas mga singgaw daog pan, pangpawagtang sa kritik. Pagkahuman natong simasima daog pan, patsin na ta mangita na tag spot nga tong katukban. Ari ta diri mangita katukban diri sa bukid. Mulabag usa tanang sapa nga gamay. Ari ta diri sa unahan bisag makakita ta diri spot nga may katukban. Mas maayo gyud ang ari sa bukid kay hilom kayo ba. Tingog gyud sa langgam imong badunggan. Og diri nakapagmanta ning ilawom sa kalubian. Landong kayo ba hayahay. Ayos kayo ari ta diri. Matik ibutang na nato mga materyales diha. Pagkahuman kasimbulan na po nagsungagan des usa ka singgaw. Pundukan na nato na diha kahoy daan. Takangan dayon og tubig para ihimulbol sa tungkal. Diri ato na tong pikhan na tungkal. Nakabuhi pa gyud. Naglibon. Upang sao. Miupo. Ah! Nada Apaksit nadakpan na po sa usa ka singgaw largo. Bayag di manigmitay og manok sa silingan. Padana to na sa usa ka singgaw dito para pikhan na. Asak to sa kayo. Mibukal na tong gitak-ang nga tubig. Wanay daga pasundayag ato na itos la tong kalda sa tong tubig init para sugdan na nato sa paghimulbol. Gitabangan na sa mga singgaw na sa paghimulbol para madali ang proseso. Di pod matabas-tabas og lawas kala. Grabe pagkalingina, grabe pagkatambuka ba. Og sa katong wala pakibaw dia mao ni ang kal katong mangitlog. Kana bitong ibaligya sa tindahan. Okay daog dira, managhimulbol sa usa ka singgaw. Grabe og lawas Ato usa nang damdaban ang mga balhibong gagmay nga wa makuha. Alright, pagkahuman, gisugdan na po nagtagod sa usa ka singgaw. Akay duham ni kabuk atong kal, birhan tani sa pagalang-halang ang usa. Yang usa pod birhan tani sa pag-afritada para ayos kayo ba. Duha ka buk putahay atong tukbunonon. Okay daog dira, gibit-bit na sa usa ka singgaw, humana og tagod-tagod. Inununan og tinuwa. Matik, walay daghang pasundayag, sugdan na nato na sa pagluto. Birhan usa tani sa paglata og una, kay murag grabe ning guwanga. Di gyud ni badutlan og larguhon ba. Ato sa nadang latan og usa ka adlaw og tunga, balikon na tana. Okay goods dera, after sa usa ka adlaw, hapit na malata, gamay-gamay na lang. Takuban usa ta nagbalik. Alright dera, hapit mahubsan, daog na ni. Ato na ning hukaron, di matabas-tabas nagawas pagayo iyang idibol tungod sa katambok. Daog kana atong halang-halangon, nya kaning usa, birhan diri sa pag-afritada. Matik ato na nang itak balik atong kawa. Sugdan na nato sa pagluto. Wanay daghang pasundayag, ilunod na natong mga materyales. Kaya lang halang man ilunod na po natong sili. Alright daog, ilunod na natong para halang-halangon. Pagkahuman ukay-ukayon dayon, buyukan na nato ning ginisa mix. Pagkahuman isunod po ta ning magic lami. Aw mao magyud makadagdaog sa tong timplada. Pagkahuman isunod po ta ning lunod atong kinutaw nga napog para pagpalaut-laut sa tong halang-halang ba. Imikos-mikos daw ni kahuman, paksit di matabas-tabas, grabe pagkaayusa sa tong halang-halang. Alright, unay daghang pasundayag, birhan na tani sa paghaon, naluto na tong halang-halang, grabe pagkaayusa, birhan na tani sa paghukad, para ipulit to na tong luto atong para afritada. Grabe pagkalami sa tong halang-halang lampurnas guni sa mga singgawong ron. Ato na ni itak ang balik atong kawa, buyokan dayon og idibol. Pagkahuman, isunod din na atong mga materyales, birhan ra sa pagisal para maitos gyud pagayo yang baho ba. Daog ato na ni ilunod atong para afritada. Pagkahuman og lunod, butangan din nato ning oyster mix, buyokan din nato ning ketchup, pangpakulor ba. Imikos-mikos dayon ni kahuman. Okay goods, butangan na ta nagsabaw gamay. Ato din ni isunod og lunod atong gipanghiwa nga kamuti. Dira, di matabas-tabas, grabe, porting pagkaayusa, nagbukal-bukal na pagayo, dako yung hinabhabay sa mga singgaw nga niron, buyukan ni nato ning floor wax. Aw di ay, unsa man ni Del Monte, naunsa na gud ni, toko bro man hibawaan na tugod. Asos dira, grabing pagkaayusa. Hilamos gyud sa mga singgaw nga purmag mga lunos. Sa buwakan ni nato ning guhiwa nato nga kugon. Design man na, di matabas-tabas, mura sa dogtro. Daog wanay daghang pasundayag, gibirhan na naghaon sa mga singgaw. Lampurnas gyud ni ron. Wanay daghang pasundayag, iyabon na natong bahod nga mais sa tong hukaran. Kini hinabhabay gyud ni ron insakto. Pagkahuman ato na ni kakao natong afritada, ibuyok na rin sa tong mais nga kanon. Pagkasaktuhan gyud ni ron, ayos kini pare sa tong mais nga kanon. Pagkahuman ato din ibuyok-buyok atong halang-halang sa kilid-kilid. Uy. Ini si Ruka. Screen ni Jandi belong, screen ni dong ba? Hindi mo yung kahajan di ba? Di matabas-tabas, grabe pagkaayusa. Porti na mga gusla sa mga singgaw, nagpanladok na. Okay daog dira tong finished product. Wanay daghang pasundayag, tukbo sa tani kay nagtuon ang laway sa mga singgaw. Hala, habab. Habab. Nagubot ang mga singgaw. Lampu. Kal mga singgaw, kal. Nabi usa. Kalkal. Pwede. Kamu tuh? Abab.
Kago? Tama na do. Mahigaw. Takot mo. Ini ada gula mo. Nabi isa. Ampun na. Oh, habab. Abi, unlimited ang takbo na nun. Mahalang mo hinggaw, abi. Isa. Panik. Panik. Kapdol. Ay, nul busog panut. Ikaw busog ka? Wal juice diha. Ada. Nama hinggaw, apritada. Okay mo dia. Kal nga apritada. Sabi. Sabi. Butit yun. Mana? Higilak mo rin. Membuang. Bomba na. Abab. Sabi. Bunal. Kibot ah. Kibot pa niyo. Labay ng kibot. Apa yung kaon? Gaman Asos di matabas-tabas, grabe pagkayo sa tinukbanay sa mga singgaw. Unlimited ang mga tukbo nonon. Si ada sa pabonan sa mga singgaw. Burot na pod. Wanay dagang pasundayang mag-shoutout sa tasatong mga singgaw. Shoutout kang GC Manaban, kang Tots Adventure, kang Joy Dope Tibon, kang Wilvin Calderon, kang Chirito Mariano, kang Mark Lawrence Capote, kang Yvonne May Monares Malipang, kang Bing Di Castro Saruay, kang Rosalie Tintin Dianopra, kang JR Lumangyaw, kang Aileen Abastillas, kang James Carlos Solano, kang Reddy Nolasco Labidis, kang Rol Bukia Villa Gonzalo, kang Rot Pamuga Sibua, kang Richie Pisiao, ug sa Ezekiel Barbecue da sa Tabuilan. Shoutout tanan ninyo mga singgaw. Comment mo mga singgaw sa tong latest upload. At ta magkuha first comment sa tong shoutout. Diri lang ta ko tong mga singgaw, i-share ko like ng video para mas daghang tang matukob.